Hello! Hello, good evening, everybody. Welcome. It's Monday, June 14, 2021. I'm your host for this evening. I'm Jail Officer Bernard Culiera. So, live to kita mga eksyon sa The Word of God's Written Life. It's Monday evening. Yes, hallelujah. Welcome, mga eksyon. Live. I believe it's only live in Facebook, YouTube, and TV 5. So, wala tayo radyo karon. Hallelujah. So, before na magsugod, maganda siya like son. Yes, cherub. You give it all for me. My soul desire, my everything. All I am is devoted to you. You give it all of me. My soul desire, my everything. All I am is devoted. Come to your presence in the mighty name of Jesus, through the power of the Holy Spirit. Yes, Lord, welcome you to this place, Holy Spirit. Thank you for the fire inside our hearts. Thank you, Lord. You've given us the strength, courage, the trials, and to weather. Salamat, Ginoo, always helping love us, walang sakit. Thank you, Lord, for the people who's watching live right now in the Facebook, the YouTube, and the TV 5, and especially those people you have chosen before the foundation of the world. Thank you, Ginoo, you're the best shepherd, and we'll never want. Wala na kulang ka naman, Ginoo. Salamat, Ginoo, for reaching me in this place safe and sound. Thank you, Holy Spirit. Thank you for guiding us. Thank you for motivating us. Thank you for inspiring us, Lord. Salamat, you know. Thank you for my anointings that I destroy and bind all the works of the devil, you Satan, demons, evil spirit, the principalities, the powers, the rulers, the spiritual wickedness in the high places, the spirit of death, coronavirus, I bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Salamat, you know, for opening our spiritual eyes. Thank you for the deep understanding. Thank you for the gift of healing, gift of miracle, signs and wonders, Lord. Salamat, Ginoon, sa iyong magawas kong baba. They are spirit and they are life. Hallelujah. Salamat, Ginoon, for ministering to us. Thank you for each family, each home, the full of blessings, full of anointings. And thank you, kay Ginoon, always victorious, always can be victorious, always successful, and always full of wonders of our lives. Lord, we glorify you, we magnify you, we exalted your name above all name. We thank you, Gino, that wala kang sakit, always healthy mong lawas. Salamat, Gino, that whatever tackle, whatever topic you've given to tonight, it will be planted in our hearts, it bear fruits, and always give us inspiration. All the glory belongs to Father God, in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Hallelujah. So welcome, Exxon. Again, I'm Bernard. So, ako ang natasan karon diri mga Exxon. It's Monday evening. So, I believe wala tayo radyo karon Exxon. So, welcome sa
and also live sa Facebook. Of course, this is the Word of God, Spirit and Life Ministry. Every 8 to 9 sa weekdays, so sa morning, 4 to 5. And kung sa Domingo, it's 7 to, sa iyo magsugodiksyon, 7 to 8. So, natong topic yun, it talks about this very masaila na siya nga topic yun, talks about Lucifer, Satan. The topic about the description about Satan or Lucifer is located in Ezekiel 28 and Jeremiah 14. Isaiah 14 and Ezekiel 28. Kung dili ka biasa ni Ezekiel, di ka kasabot nga mo din si Lucifer. God, our God, God the Father, created all things good. Tanan yung gibuhat maayo. But tungod sa pride or tungod sa jealousy, bisan ang tao maayong pagkabuhat sa Ginoo. But tungod ginaman tayo, where did the sin came from? So kung nagsugod yun ang sa laigsoon, so started in Satan. So versikulo Ezekiel 28 verse 12, bigsan nito sa 11 ta magsugod. Ang pagkapukan sa hari sa Tiro. Ang pagkapukan sa hari sa Tiro. The fall of the King of Tyre. The King of Tyre, bigsan, is very good example. Siya nga, ang King of Tyre is the best nga example nga unsa siya kinaiya ni Satan. There are called many Tyre and Sidon, but in this topic, we talk all about the fall of Satan. It bestly described in the Ezekiel 28 verse 11, the Lord spoke to me again, so I'll read it in English. Mortal man, he said, grieve for the fate that is waiting for the King of Tyre. Tell him what I, the Sovereign Lord, am saying. You are once an example of perfection. How wise and handsome you were. You live in Eden, the garden of God, and you wore gems of every kind, rubies and diamonds, topaz, beryl, carnelian, and jasper, sapphires, emeralds, and garnets. So, ibig sabihin, paunya ginan, nagpagyod ako sa Ginoo, tao, pagbangutan tungod sa dangatan sa hari sa Tiro. Ugsultihi siya nga ang Ginoong Diyos nag-ingon, kaniadto, simbolo ka sa kahingpit. You're once a symbol of perfection. Pulo ka sa kaalam, pulo wisdom and beauty. O hingpit ang imong katahom. So, grabe kay ka panikson, no? Grabe kay ka perfect ang creation sa Ginoo. Especially, Satan is a cherub, is also an archangel. Right hand is sa Ginoo. Tanan niya nasa iya, sa ingon pa sa ano, puno ikaw sa kaanyag, kasimbolo sa kahingpit, puno sa kaalam, o hingpit sa imong katahom. So, kapo kayo si Satan, si Lucifer pa na siya, wala pa siya na Satan. Dito ka magpuyo sa Eden. So, naanalay siya sa Eden, Nixon. Ang tanaman sa Diyos, naputo ka sa nagkadaiyang mahalong bato. Nasa iya tanan ang mga precious stones. Diamante, cornalina, topazio, haspi, kasulito, berilo, onyx, sapphire, sapiro, carbuncle, or esmeralda. Ang imong mga alahas, bulawan, o giandam kini sa adlaw nga ikaw gibuhat. So, perfect in beauty si Lucifer Ixon. So, sa versikulo 14, sa adlaw sa pagbuhat ko kanimo sa tanaman sa Eden, gipabantayan ko ikaw sa usa ka anghel. So, naana siya sa Eden Ixon. The fall of Satan was yun nila tungod sa pride. But totally, soon, if you look back sa Genesis 1 verse 26, just yun pa sa Ginoo, let us make man in our own image and likeness. Sa Uno 26, unya mingon na usab ang Dios, buhaton na to ang tao sama sa atong dagway. So, kung sa King James, let us make man in our own image and likeness. So, meaning, soon, before the creation of the world,
naanay naguna sa ato nga mga connection. Even si Satan na siya gihulog niya sa diri sa kalibutan. Iwa kabalo ka, isa sa pinaka gisilusan ni Satan is kita, my son. Yun ang Ginoo, we were created by His own image and likeness. So we become the co-laborers. Kita ang kauban sa Ginoo sa pag manage sa kalibutan. Yun siya na tayo dominion. Yun na siya sila, mauy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, ug sa kayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. So we have the dominion, Ikson. It's not given by Satan, it's not given by the fallen angels, but it was given by sa ato, my son. Everything was created and prepared because of us. Kita nga pinaka-masterpiece, we are the workmanship of our Lord. Kita ang pinaka-obra maestra. Even angels are atong sulugon, my son. Balo ka, that's why si Satan, napamday ma pinaka the best nga buhaton sa Ginoo kay sa amo. So Satan was jealous. Kung atong studyan ni Son, ana din siya diri nga padayon ta. Didto ka sa balaang bukid sa Dios. Og naglakaw-lakaw ka sa tiwal, sa taliwala sa mga bato nga nagagilak-gilak. So naana si siya, your conduct was perfect from the day you were created until you began to do evil. So sa 15, walay masaway sa imong panlihok sukad sa pagbuhat kanimo hangtod nga nakasala ka. Oh, nakasala. So Satan was the start. Siya ang sinugdanan sa sala, Ikson. Because tungod kay kumpiyansa kay ka, di ba? Usay bitaw, Ikson, your best friend is could be your best enemy. Kung usay ang imo pang pinaka close nga tawo mo mahimo nimong mo traidor sa isa kon, but totally ang tao is just an innocent, but tungod kay naa si Satan, he becomes an adversary, kontra nato sa Ikson. Even silang Adan ug Eve yang gitintal, because nakabalo siya nga nasa kang Adan ug Eve ang dominion, naa kang Adan ug Eve ang pagmanage, stewardship, siya ang gadumala sa tanan nga binuhat sa Ginoo. In the first to second, kabalo ka pagbuhat sa kalibutan ni Ikson, hawang, puno na sa tubigan, and the Spirit of the Lord was hovering over the sea. O ang espiritu sa Ginoo naga panglihok ibabaw sa tubig, katubigan, so naga bless siya. So kay ano man nabahaan na siya, Ikson, daan, it was replenished na. So kung imong studyan ang creation, Ikson, taas kayo ang process anig, taas kayo ang yang kanang history. So puno sa tubig, and gusto sa Ginoo nga, oy, nga ako'y buhaton nga tao, nga muni mo pildi, muni mo buntog sa tanang mga sa mga binuhat nga madautan ng kalibutan na. Muni akong pinaka masterpiece, parihan ni sa ako ang itsura, even kami mo puyo mi ani. So tungod kay naa si Satan dito, yang gitintal si Adan ug Eve. Yun sa nagtintal, yang gi bakakan. Deceiving. Yun na siya, walay masaway sa imong panliok sukad sa pagbuhat kanimo hangtod nga nakasala ka. So tanan na yung Ikson, ang gibuhat sa Ginoo, perfect. Wagi na, there's no mistake, there's no error on it. But tungod kay natay free will, tungod kay dili ka robot, dili ka machine, so you can have your own. Mudaig ba ka? O mo-rebuildi ba ka? Rebellious spirit. Sometimes, ang tao, gihatag na tanan sa Ginoo, upon mangita ang gyapon o problema. Example, kaya sa invention na teksyon, internet is not bad, but because it was been abused, it been used in a negative and evil form, so nahimo siyang dautan sa tanaw sa tao, sa uban. But totally, everything is for the betterment or for the good of this, para sa ato, Ikson. Tanawar ako do, nindot ang example, sakin na nindot kayo. Masyadang invention. But sometimes it could be used, nga mabusahan, especially ang gadrive, hubog, o makadisgrasya siya. Diba? Usahay sa gamiton sa dili maayo. And that was the kasagara, kasi gini siya tanag, Ikson, buhat ni Satanas.
si Satanas gusto siya nga palabuan niya ang Ginoo, ha? So sa atong tiwason, walay masaway sa iyong panliok sukad pa sa buhat kanimo ang tud nga nakasala ka. Tungod sa pag-uswag sa iyong patigayon, nahimo kang bangis ug nagpakasala ka. Ha? You were proud of being handsome. Oh, so proud kay Sigson. Grabe siya ka-proud siya ng ugalingan niya. Gwapo kay ko, gamhanan kay ko. So, ano siya? Nahimo kang garbuso tungod sa imong katahom o giusikan mo ang imong kaalam tungod lamang nini. So, garbuso kay Sigson. Tungod kay, ano siya? Uy, ako pa, ha? Sometimes, our pride, the P-R-I-D-E, ay, kanang idea, ako, mutuunin mo, ako pa, ka-bright na ako, ana-ana, di ba? Just like inaanang ko ni Satan, ha? Ako, nga, buhat ka kamo mga tao, una pa ko gibuhat sa inyo, di ba? I was, once ako no, isa ka, cherub, ang cherub, bigsun, siya ang gabantay sa holiness sa Ginoo. Tungod sa kaholy sa Ginoo, di tapidi mo atubang dito sa iya nga, tanaw ka dito, mamatay ang tao, bigsun, example, sa Ark of the Covenant, simhawiran lang, mamatay. And they are the guardian cherub. Si cherub o archangel section, gadala siya siya og. He was once a worshipper, gadala siya trumpet section. Perfect in beauty, Lucifer is the morning star. Nahimo ka yun siya nga, tungod sa pag-uswag sa iyong patigayon, 16, yun siya, you were busy buying and selling. Your lead to the violence and sin, so I forced to leave you my holy mountain, and the angel will guard you, drove you away from the sparkling gems. Example, Ikson. Adam and Eve doesn't realize na unsay nasa ilang dominion, so they traded it. They traded nila. Muna isin nga, ngunit sa yung pag-usok sa yung patagayon, himo kang bangis, ug nga ka, nagpakasala, busa, gipakaulawan ka ikaw, gisalibagikan sa bukid. Sometimes we trade, example, Esau and Jacob. Esau didn't realize nga unsa yung pinakatsadang anointing para yung blessing makuha kay kamagwangan siya. He traded it for a sudan. He traded niya sa isa kasabaw. So, even si Adam and Eve, yung gitrade. Gitrade nila ka to sa, gigilad sila ni Satan. Satan, nisulod siya sa halas. Take form in the halas. Ang halas ay pinaka-sneaky. Siya ang pinaka-kuan at tungatayin. So, antud makaistorya siguro ang halas sa una kay gitumlo man na siya nga magkamang ng gudigson sa una siguro gabaklay pa na siya, so sometimes Satan could take into many form. He could influence us into the five senses section. Sa pamong nakita, what is this, the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life, so sometimes labi na karon igsoon si Satan maka-influence sa ato through sa atong pagtan-aw, sa pangdungog, sa atong natilawan, sa atong nabatian, sa atong mabatyagan. So, five senses, maka-influence siya yun. But, yun ang Ginoo, just to live by faith and not by sight. Kung say, what is faith, yun? It's based on the Bible. Kung say, nasulat sa Bible, becomes a faith, becomes pagtuo na yun, even wala na itong nakita, apan mutuo ta, even ang Ginoo pagkasala sa tao, dili na siya makita. Sa una sila istorya na siya fellowship ni Adan ug Eve, but pagkasala tungod kay nakasala sila nga munang gitawag nga unpardonable sin is the high treason. So nakasala man ang tao, so dili, imbis ang Ginoo naghimo siya tao, he created dust and breathed on it para magkaistorya ang tao, but karon naghimo yun siya, dili na to makita ang Ginoo. Even ang mga dark sa kalibutan, kanang example, mga dark forces, even si Satan, because they are spirit. That's why we should live by faith and not by sight. Natanawa ko Rickson, gihimo ang tao para mag-dive sa Ginoo, but nakasala man siya, dili na nato makita ang Ginoo. That's why we need to born again, mabuhi atong spirit Rickson. So, kinsa unsa may rule ni Satan ani, it becomes an adversary. Kaya ang pinakauna nga sala, siya is the father of all lies, is a murderer from the start, siya ang kwantanan sa deceiving rebellion. Tanan niya, puan walay kamatuuran sa Yaigson. What is reversed from the truth is a lie. It's deceiving. It's from Satan. Yung siya, nahimo kang garbuso tungod sa imong katawang, ugiusikan mo ang imong kaalam, tungod lamang ini, gitambog ko ikaw sa yuta o giyukasan at tubangan sa mga hari. Meaning, son, once, because kontra kay sa Ginoo ang sala,
holiness ang Ginoo, so di ka pwede diri. Kaya nga naman, holy kay ko. This may, ang heaven is always up, and even ang abis or ang hadis, ang impirno, nasa ubusig sono. Itagak si Satan, gibuntog na siya, ingon sa ingon pa sa pinadayag dusig zon, ha? Revelation 12, subasaw na to, Revelation 12. Yun siya nga, sa Revelation 12, chapter 10, unya, nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, anian na gayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang iyang gahom, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad, kay ang tigsumbong, si Satan sa isa accuser dito Dixon, day and night, tigsumbong sa atong kaigsunan, adlaw gabi, so tigsumbong siya, that's why careful ka sa imong gipanggawas yung baba, Dixon, ha? Kay ang tigsumbong nga nagbarog sa tubangan sa Dios og nagsumbong sa atong kaigsuunan adlaw gabi gihinganlan gikan sa langit o tagak siya sa earth Dixon, gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang yawa pinagi sa dugo sa nating karniro. Let's display the blood of Christ, the work of the victorious life and the blood of Christ na karniro siya, gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang yawa pinagi sa dugo sa nating kaniro og sa kamatuoran yung gisangyaw nila. What is the truth? It's all about this Bible, lesson, ha? Because the Word of God, si Jesus ni. Ha? So, tanawin ito, istudyan na ito ang kwani, si Satan, lesson, ha? Perfect in beauty. Sometimes ang tao, tungod kay example, sa una, nananay mga creation, lesson, nga man, great men. Ha? Wala na lipa yung ginoto kung madagkok yung mahiganting ang mga tao kaya nga naman gasalig sa ilang kusog, ha? Example si Nimrod, bantugan ng mga tao because naa sila igaw migson ano, never worship God, ha? Tanawa rin kung dato kayo nga tao kuan, wala gikinanglan nangita bago na Ginoo, diba? Sometimes God put us into a situation para ma-acknowledge na ito yung gahong migson, ha? Si Satan, imbis kita gaano gawin, siya pa yung nag-traidor, kabalo ka, Ikson, right hand sa Ginoo. Yun pa siya nga, iya ko nung buhaton, yun siya sa Isaiah 14, unsa pagkaitabua, 14:12 ba, Isaiah 14:12, mauragya po ni Ikson, unsa pagkaitabua nga nahulog ka man gikan sa langit, o hari sa Babylonia. So, di sa gisang sample ang isa kahari like ni Satan sa Babylonia, ha? Gisayt sa diri nga mao ang mahayag nga kabugason, King of Babylon, bright morning star, you have fallen from heaven, in the past you conquered nation. Unsang pagkaitabo nga napukan ka man nga unta daghan mang nasud ang gibuntog nimo, siya mangingilad gini si Satan Nixon, deceiver, counterfeiter, miingon ka man good sa imo nauna, musaka ako sa langit, tanawa ningon siya, ibabaw pa sa kabituunan, no? Ug adto ko dito ipahimutang nga akong trono. Sa 12:13 say kun Isaiah 14 verse 12:13 igsuna. Verse 13, mingon ka manggod, ano siya? Mingon ka manggod si muna, musaka ako sa langit. So, gusto niya nga palapuan pa ang kingdom sa Ginoo, ibabaw pa sa kabituunan. Ug adto ko dito ipahimutang nga akong trono. Mulingkod ako sa bukid nga tigubanan nga atua sa layong amihanan. So, grabe kayang gusto pa igsoon nga, you thought you sit like a king on the mountain in the north where the God assembles. So, lapuan pa niya ang kwan sa atong Ginoo. That's why, suko ang Ginoo sa iya. Ay, lapuan ni mo ko, binuhatara ka. And even, tungod sa iyang pride, gitagak siya. Where is your loyalty? Ang Ginoo, gusto siya i-worship. Si Satan also, ganahan ka siya nga, daigun siya igsoon. And even, nagdala siya og 1/3, ha? Gidala pa niya din sa ang nadala pa niya ang mga angels igsoon. Nga deceive pa niya, how much more ang mga tao, ha? Muna siya kung prisoon siya 1000 years lunlun kalinaw. Pukubuyan sa dia sa pila lang ka days or months makakabig siya sama kabaga sa mga balas, ha? Sa tao sama kabaga sa mga balas, ha? Example, Ikson, na-deceive ganyan ang angels kung nakita nilang himaya sa Ginoo. How much more ang mga tao, Ikson? That's why, careful ta. We need this. We need to study the Bible, Ikson. And angels,
ang mga created beings gawa sa tao, wala sila forgiveness. Action. Kung makasala sila, tambog na sila dito. Ha? Wala na sila kapasaluanan, wala na sila repentance. Unlike sa ato, Ikson, no? Di siya suya kasi Satan sa ato. Kaya naman, pasagi pakamatian ta sa Ginoo. Tapos, there's always forgiveness of our sins. Ha, sila, makasala sila, wala na, ha? Because they nakita na ginilang himaya, mangut sa Ginoo. Ngayon siya, musaka ako, ibabaw sa kapanganuran, ug magisama ako sa labing gamhanang Diyos. So, you cannot fatong God, you cannot, hindi pwede, ha? Anong Ginoo nga, anong mula ba pa magkasako, di ba? Sometimes our pride, no, could consume us, no? Ang atong, ako, matuunan niya ako, kadako na ako, grado na, Jesus name, ha? Sabi ni Mugson, sometimes giilad si Adan and Eve, giilad siya through knowledge of good and evil. Watch la kabalo nga hatag na tanan si Ginoo sa ato but true nga gusto ta makabalo wi niya masama ka mo sa Ginoo. Watch la kabalo nga we are already in God's class. Chon, sometimes si ilaron ta sa kon ba nga uy tanaw ra gud nang may kayo mo connection, ha? May kayo mo sales stock, muni mo insurance, muni mo kuan, mamatay ka, ang tao, muni mo madawatan. Imagine, diya ninong ka magsaligson, and even, kanang mga inana, they're using verses, Ikson, ha? They're using verses, and sila rin makinabang sa iyong kwarta. Ha? Kabalo kayo, inana ang work ni Satan, Ikson, ha? He try to walaong kanya sa iyang sa example dili naman ka magtawag sa Ginoo ah tawag na bitaw ko insurance ana iwa tungod kay daghan bitaw ko katigayunan iwa at daghan bitaw ko ibot dia nga in case of emergency so wala na ang connection wala na ang pagsalig sa Ginoo instead dito na imbestid to mag-tune in sa Ginoo magdayig ito very dependent kita sa iya naging independent na ta kabalo kay Ikson pagkasala ni Adan ug ni Eve gipapalaya sila sa Garden of Eden ha ug nag mo dito na nag-start dayon niya si Adan naning kamot na sig iya ha instead siya ang steward you have to manage mag-manage lang siya sa tanang gatag sa Ginoo but ang nahitabo Ikson naning kamot na siya ha gitunglo na ang yuta ha kinanglan niya patuluan na niya og singot. Huh? And naana ang mga sakit, naana ang mga sagbot, naana ang imbis isa una isug kay nga kitag bitin kitag lion mo isug king tao pero pagkaron nga nakasala na siya dano giba. Kitay lion, taga na tago ng tao. Di ba? But believing so on, we are all the redeemed. Everything has been restored. That's why mo'y buhat ni Satanas, keep us reminding of the past mistake that you cannot move forward into your life. Nga di kaganaan nga una-una, kasala, nakasala rin ba ko? Kabalo nga, you're totally forgiven, Ikson. Once nga nangay ka nagpasaylo sa Ginoo. So I greet the pastor, mayong gabi, Pastor Alfred Brendel Caslam, sa tanang nanaw sa live, kay sa Caslam family, of course, kay Pastora Gemma, sa kay Miss Dara, Miss Debra, Brother Jihul, Brother Joas, sa ano pa sa Calagos family, Gumamos family, sa tanang mga nanaw sa, ano, Angelita Leovera Balani, good evening, KV Lanzaderas de Seikan, mga gabi, Tata Sandoval Estenso, ang gabi Sir Bernard, ang gabi sad. Of course, sa itong mga pastor sad, sa kay Pastor George Catarata, Pastor Ariali Dagoy Catarata, diya sa Conexon, Claveria, sa Pamisas Family, saan pa sa kay Pastor Bernie Sinagonia, sa iyong pamilya, Pastor Chufilo Yumo, sa Bohol, sa mga classmates dia, sila ni Ubay, ha? Si Romeo, si mga classmate, Ubay family, bisan pa kay Don Justado Gisian Dalogdog, mga gabi sa tanang taga
bisan pa sa si Martijan Nunyal, taga tanan taga Balubal, Argented Lion, blessed evening sir. Grace Alyora, Doña Grace Alyora, good evening Brad. Haspia Sumen, Ima Saletero Kahilis, ming gabi. Pastor Jory Katarata, ming gabi. Si Doña Anabel Pitalio, sa tanang mga taga El Salvador, bisan pa kay Doña Pital Curin, Doña sa tanang taga Anii Claveria, Jubal Kaputli, Stella Kwong, Connie Mabailan, mga gabi. Sa kay Doña Elizabeth Saldivar Torres, Torres Family, mga gabi. Ivy Torres, siyan pa sayang papa. Japet Tayhuinun, mga gabi. Sa Vera Ramos, mga gabi. Of course, kay Doña Teresa Regala. Blessed evening, Brother Bernard. General from Manila. Okay. I believe in Teresa Regala. Mayakinisin mo. Magaling tong mag-psycho ng tao eh. Binabasa yung nasa kailaliman natin. Jubel Cabilao, blessed evening. Blessed Monday evening, Pastor Bernard. Okay. Maying gabi. Absent pa kay Judith Panorde. Maying gabi. Sabera Ramos. Sa tanong naka Watch Kids Alive, Mikey Angela Tudlayan. Ngayong gabi, Doña Rosalie Obshoma, sa mga Obshoma's family. Ngayong gabi, bisan pa sa Caceres family, Antiveros family, Chuna Ilocosa family, Melos family. Of course, kay Ivy Katian, so Edroso, o Katian family. Yan, ito siya, last day ng Anhide ito, nasa diri. Japet Tahoynun, of course, may classmate, Abarkes, Jubia Abarkes, and her family. Ngayong gabi, Esther Pancheto, Aljun Liagas Tarnati, fire, amen, fire of the Holy Ghost. Anabel Pitalio, Chris M. Mercenito, of course, this is one of my limitan, Doña Elvira Pidad, mga gabi, Doña Elvira Pidad, Alicanos family, Barcomas family, Joy Dingson's family, mga gabi, sa tanan mga listeners, of course, I want to remember, lang ma-recall na ko sa mga tananga live, kay Pastor Canillo, Pumarin's family, bisan sa tanan dyan, gusa, mga young people dyan, kusog yun sila mag-live ikson. Even si Arnel Calyora, may gabi. Si, of course, Rogay's family, may gabi. Sa tanan, bisan pa sa kay, isa kay galay, Pamesa's family, Maymay, of course, mga, yung igsoon, tanan niya maigsoon, si Florami, of course, tanan-tanan, maigso, no? Dilaghan na mo kita, ha? Bisan pa sa kong Antik Sally, Uncle Ed, akong nanay. So, tanan nga, of course, nara kita sa Facebook karon, murag wala ta sa radyo, ha? Of course, kay Sir Bisalil, Kanyon, sa tanan mga taga Camp Alagar, Camp Ibanglista, sa Salombia, sa tanan mga BGMP, Police Fire, maing gabi sa DLG family. So, atong topic, Gironigson, is talk about who is Satan. Satan is an eternally defeated enemy. Son. Atong tagaandaan og dali ra mo gayang oras. Iyon pa sa Colossians. Son, Colossians. Nagibuntog na si Satan. Nagibuan na. He was defeated at the cross at the Calvary. Napigipildi na siya dito. Son, sa cross sa Calvario. Wala na siya gahom. Gibukasa na siya. Son. So ang buhat ni Satanas karon ilad-ilad na lang, ha? Wala siya gahum. Kaya nga naman, wala man siya kasabot niya. Abi niya, tanan yung mga kuwan niya tao, yung pamatiyon, wala siya kabalong. Ang kamatayan ni Jesus Christ mo yung kapildihan. Yung sa Colossians 1:13, kay giluwas kita niya gikan sa gahum sa kangit-ngit o gidela, ngadto sa gingerian sa yung hinigugmang anak, nga mauy, naglukat ka na to, nagpasaylo sa atong mga salao. So you are redeemed and ransom. Ang redeem igson na kung na-redeem na ka, kung ang gisangla or example giprinda igson na redeem ka, nalukat ka pinagi sa dugo ni Hesus Kristo. Ang resibo o kung gipalit ka na, you're bought with a price, ang resibo ang ngalan ni muna na kan Jesus Christ na nasayang ang yabi sa
hadis ha, sa kinabuhiog kamatayon. So, wala na gawin si Satan. Ha, inilin siya sa 15, ug pinagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad. The principalities, the powers, the rulers, the God of this earth, prince of this world, ug gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Kung sa kon padiri, gihukasan na si Satan, igsoon, wala na si brick. Wala na si gahum. That's why, gamhanan lang siya sa mga taong wala nagtuo sa kay Jesus Christ. Gamhanan lang siya ug kung mutuo sa iya, sa iyang ipang ilad-ilad, sa iyang tricks. So, like sa magic, I know, ang magic wala tinudaan na. Ang ilad-ilad lang isa, gilamat lang igsoon ba? Kaya maka-influensya mo sa iyong pananaw, sa iyong nakita, sa iyong nadungog. And man should not live by bread alone, and by not by, hindi ka na mabuhat lang sa pagkaon lamang, kundi sa matagpulong mga gawas sa itong buhay ng Diyos. But by every word that proceeded out from the mouth of God. Satan is an eternally defeated enemy. Wala na siya, wala na siya, kawas siya kadakadaog. And remember, Satan is a stealer, killer, and a deceiver. He come to this earth to steal. So wala gina iyaigsun, tanan yang kawaton, imong panalangin, ang imong katigayunan, yang kawaton, imong panahon, kawaton niya, ilarong kanya, so wala iya, he come here to steal. Oh, even yang, di ba, kung yung sa parable of the sower, kung nagitanong ang mga pulong sa ginudaplin sa dalan, niyan na ang isa kala, mga langgam o gituhak o ikaon ang mga pulong sa Ginoo. And do not let Satan steal your blessings. Kung sa panahon pa ni Abraham, iyang gibantayan ang iyang mga offer. Iyang wala niya pasagdi kay maniabot ang mga uwak o ilang panganon. That's why, do not let Satan, ayun nga siya, do not give place a devil. Yun sa Corinthians. Ayaw tagay siya gluna egson. That's why, even ka nang sasakit, pag ngayon mo kong, Satan power, Jesus name, mabaya, singkahe, igsun, ha? Ngayon siya tagayag place, kaya nga naman, it's like a roaring lion. Kuan siya ba? But kung ang kontra niyo is a roaring lion, and you should have the lion of Judah, igsun, awag siya in the lion form. Di kay, magpatupa-tupa lang ka, wala ka, you become a prey. You become, dali, kung makig-away siya sa iyo nga, like a lion, yun ang ginunga, you have the lion of Judah in your heart, na nasa Jesus Christ, di ba? The lion of Judah. So, makig-away kasi, igsun, that's why, ayaw, wala magukoy gahom. No! Ikaw ang gihimo sa Ginoo. We were created to destroy. Mahimo kang ang impartation sa Ginoo. You are created in the own image and likeness of God. So, ikaw ang gigamit sa Ginoo. Yun siya, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead. Yun siya nga, awaya. Even ang mga saith, yung ayaw kakalipay nga ang mga demonyo ni patukan ni mo. Kundi kalipay nga yung mungalan na isulat na sa libro sa kinabuhi. Meaning, pildiro gini si Satan. Yun sa James 4:7, submit yourself to the Lord. Submit rin ko galingon sa Ginoo. Resist the devil. Yun siya nga, resist the devil and he will flee from you. Awaya siya, ha? Supli og ang nyawa og siya mo dagan. So, sumudagan gini sa eksyon, siya makigharap-harap sa imo. Talawan ka siya, mudagan siya. That's why, unsa may ang tira, example karon sa mga sakit, Jesus name, di kapusa na sa eksyon, whatsoever you bind on earth shall be bound in heaven. Unsa yung pagkapuson dili sa yuta, pagkapuson sa langit, ug unsa yung paghahugakan diri sa yuta mo ipaghahugakan sa langit. Abi nimo mahanaw man ang langit tugang yuta igsoon, apan kini mapulong ang gisulat diri sa Biblia dili mawala. Mo ni ang kamatuoran. Kay Satan ang tanan nga nang nag-ani ko before kang Jesus nga nagpatunga siya ang Messiah is a false prophet. Because a true in sa John 10:11 ang tinuod kuno nga shepherd willing to die for his sheep. Ang uban yan hindi kay naghatag sa imong pulosipiya o dito na kamuto wala ka balig niya even ang himuana wala ganyan nabanhaw even Buddha wala siya na yun siya nga o tinood niya kung kwan even Confucius even Shiva Brahma even Allah wala siya na yun o tinood niya kung pagtulunan buhi ko I'm alive and I never been and alive forevermore and never been dead but sila tanan wala na yun napa na ang ilang mabukog even Joseph Smith napa na ilang bukog diya sa but si Jesus the empty tomb
walay lawas ni Jesus diyang nakita undi na banaw siya igsoon. It's the power of resurrection na gum sa pagkabanaw sa Ginoo, and even the veil tore before you, ano, gisi gikan sa pinakahabog pa yung sa paubos ang tabil nga sa unang Holy of the Holies na may makasulod mga pare ila. So Satan has been defeated because gitagaano ta siya gahom nga siya yung mag sa mga worshipper sa Ginoo, but he consider himself nga Ginoo sa siya. Ang tanan na kaila kanimo na ibulong sa imong gidangatan, miabot na gayud ang makalilisang mong katapusan ug mahanaw ka na hangtod sa kahangtod. Hangtod sa hangtod sa 19, sa Ezekiel 28:19 tungod sa kadaggan sa imong kalapasan ug sa kadautan mong mga patigayon, gipasidadan mo ang imong mga dapit sa pagsimba. Sipad-an mo ang imong dapit sa pagsimba. Busa isunog ko ikaw hangtod nga naugdaw ka, sinaksihan ang tanang nakita kanimo. So muna kung mabalik na si Jesus sa second coming, si Satan said, ano mo yung mito siya nga, it's not my time yet. Na? Kaya nga naman kabalo siya nga, limited na kayang timing zone. Ha? Limited na kasi, he will be thrown in the lake of fire. Ha? Kabalo na siya nga, di siya paingnan, that's why mandamay siya igsoon. And hell is not intended for us, human beings, but para na sa mga demons, sa mga kakampi ni Satan. But tungod ng tao, gitagaan siya kinabuhi sa Ginoo to choose whether to magpuyo ba siya dito sa gingarian sa Ginoo o to uyog siya ni Satan igsoon. But I believe Jesus came here to overcome the world, and those who overcome the world ang nagatuo sa Ginoo nga siya buhi. And greater is he that is in me than he that is in the world. Dako ang Ginoo nga nagapuyo kanimo ug kaysa dinhing espiritu ning kalibutan. Si Satan gina-claim niya nga iyang kalibutan, that's why yang even si Jesus iyang gitental. Remember igsoon, dako kay kag calling, tanawa ra si Jesus, gingnan siya nga, oh, yatag ko niya akong ang kalibutan sa imo. Dako grabe nga offer. And I believe kanang mga dagko nga tao nga na, example, butang ta ma-illuminati igsoon, he was been traded. He traded or nailad sila igsoon, na-deceive sila, oh, yatag ko ning katigayunan sa imo. Tagaan ta kag power, tagaan ta kag authority, rulers, tagaan ka. Oh, nidawat sila igsoon. They traded. Gibaylo nila ang ilang pagiging diya sa Ginoo. But it's not too late. Pwede pa silang magpasaylo igsoon. Ang usay, di ba, yan si Satan niya, oh, ambak diri. Yung na niya sikuan. Tanawar ko lang mga yang mga temptation igsoon. Temptation is not a sin unless you yielded on it. Dili siya sala unless nga mo buhat ka nang dili maayo igsoon. Yung siya nga ambak diri kay kabalo siya, ha, nag-coach sa Psalms 91 nga kung ambak ano ka, sapnayon siya sa mga anghel. But yun ang Ginoo, no, worship the Lord your God. Kaya simbaha ang imong Ginoo ug siya lamang alagari. Kaya nga naman gusto siya mo dictate, gusto niya idiktaran ang sakat, even si Jesus. Gusto niya diktaran ni mong kinubuig soon. Ayun siya, sige, ana, o siya kakabalo dahil nga, kagat na ka sa iya. Sometimes, Satan keep us busy. Yung kunyang time, busy na kayo ka, tagaan kanya, pasgi pag bike ra dito ng Domingo, di na ka mag joyride dito, wala na kayo time sa Ginoo. Ngano man para malingaw na imong pananaw, antud mo ka busy na din kay ganto, nawala ka na sa presensya sa Ginoo. That's why yak ang ilaron. Sometimes para tuong nga ganyag mayo, antud mo pagkadato, di na ka kontento, sige lang ka gustong dato kwarta, antud kalimot ka nga dili ang kwarta mo importante ning kalibutan, ha? Kaya paabot na to sa Ginoo. Yung mangino nga pila ka buk millions yung dala dia, no, hindi pila ka buk imong gi sangyawan, na yun siya, go to the world, make discipleship, it's the greatest commission igsoon, ha. So ang gusto sa Ginoo nga masangyaw yung pulong, ha? And even is the reign of the Holy Spirit karon is his dispensation, anang Holy Spirit nga tibok tao dapat, it's the outpouring of the Holy Spirit of love, the love igsoon, yun siya sa Joel 2:28. Yung sa Joel 2:28 igsoon nga dapat tanan ang mga batan-on na magadamgo, magaprophesy, ang mga batan-on magaprophesy, ang mga tigulang maka, ang mga idaran magadamgo, and it's the outpouring of the Holy Spirit, nasa Acts
so akstag sa akstagig so no ngun siya nga maoki ni ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. It's the last days na karunig son. Nag-ingon ang Diyos, ibubo ko ang tanang katawa, ibubo ko sa tanang katawa ng akong espiritu, ang inyong mga anak nga lalaki o babae magasulti sa minsay sa Diyos, ang inyong mga batanong lalaki makita o mapananaon, o ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. So, naano ba kay pananaon, Nixon? Naano ba kay nag-prophesy na ba ka, about yourself, about sa kansi Ginoo, revelation sa iya, sa imong kinabuhi, ubisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, so even to the slaves, ibubo ko ang akong espiritu, yes, even on my servant, both men and women, I will pour out my spirit on those days, and they will proclaim my message. So, mintras dili pa ni mga kwan sa tibuk kalibutan, Nixon, kabalo ko di pamabalik ang Ginoo, Nixon. Dili pa ganyan ma-fulfill ni. That's why it's have always the time to change, to renewed, to be transformed in the Word of God. Kabalo kasi Satan sa busy sa kaya siya, mandamay sa siya, kaya pildiro naman siya. Tanawar ako na isa kakwa niya, kabalo na siya nga pildiro siya. Grabe kayo, mga binsi, grabe kayo nga, kabalo na siya nga. Kung siya, mandamay pa siya igsoon. I will perform miracles in the sky above and wonders on the earth below. Sometimes mo anong hadlok sa dubang tao dahil niya, uy, kining mga buwata na, mga, kuha na, false prophet. O, kabalo igsoon na 80% sa gibuhat ni Jesus Christ while on earth is a miracles. Ang pag tanaw yan ang mangwarta yan na igsoon ay lahi ang gimension ana, dili na sa Ginoo, di ba? Antichrist is does not use the name of Jesus Christ. That's why Antichrist. Ang uban tungod sa katsada silang kung sa theology, sakyan sila ni Satan. Di na sila mutug mga miracles, signs and wonders, si karaan ako noon na appeal healing. Tanaw yan ang igsoon, God, yun siya, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Di siya mausab. Di siya mausab. Kung unsa siya kagamanan sa una, mao lang gyapon nang tud karon, no? Ina siya kagamanan ni Gison. But si Satan, he keep us changing. Inject siya Gison sa una-una sa tao. Ay, tuwa na, kay nga naman. Uy, wala gina na itabo. He wants that the Word of God, ang di walay gahom, o dili kini tinuod Gison. Yan ang buhaton. Ayun siya nga, oh, tanawaw. Tanawa sa una, di mo tuo. Karon tuo na mga Biblia, pat naasitira niya, sense, knowledge, faith, or itawag nga, mental assenter. Uy, ni tuko. Tuko makog Bible. But you do not act on it. Tuko. God is the best healer. But bili ka, ga inuma kag tambalig soon. Inuma ka, og kasalig ka sa imong nakita. Iming niya nang ginawa nga, by stripes you are healed. Gusto gid nimo nga lagi mong makon ba, uy, napamanggod madto ko hospital, yun ang Ginoo nga tawga ang pangulo kung nay magdaot sa inyo, madto ka hospital, di ba? So ikaw magsuffer nga naman, hurot imong kwarta, di ka buyan sa hospital kung wala napakay kwarta igsoon antud ang ending gapon cremate or wala na ayo. Sometimes ikaw ituo ko nga ang Bible gamhanan pulong sa Ginoo, apan ang tira ni Satan, di niya gusto nga, mutulang ka nga, tumuyo lang sa mong baba. May mong kang mental center. Sige ka, tuko ko. Yes, but you not act what the word says. Muna gabi sa kagtira si Satan. Sa una, anak ka nga, oy, tinood niya, nahihiling sa Bible. Pero sa una, rana, wala na nakaroon kay ano, nanay science. Wa kabalo nga, anything that replaces God is an idol. Tanan nga, mupuli, sa gahom sa Ginoo take place is an idol. What is idol, Ikson? Sa una kuno, sa una sa panahon sa gi-provide sa tanan sa Ginoo sa wilderness na pillars of fire, pillars of cloud, pagkaon, gaulan ug mana, nawala lag 40 days si Moses, nag-experience sa Ginoo, nangita sila Ginoo, naghimo-himo sila Ginoo. Anong Ginoo nga, I am who I am. I am the Alpha and the Omega, ako ang starting and end, ako ang ga-provide sa tanan, nga anong musimbawan mo ana nga Diyos-Diyos nga wala mong ginagihatag sa inyo. That's why yun siya, I'm a jealous God. Sabay gatag ni ana nga Ginoo, example, worries, unsa man ka ng baka nga Diyos-Diyos, example, ka ng himo diya nga statua nga wala ginagahom, di ba?
Ikaw gamhanan kinagapuyo na siya sa imo labi na karon igsoon, you're the temple. Do you know that you're the temple of the Holy Ghost? Naa na sa imo puyo, gusto gid ka nga makita, ha? Gusto gid mo mahawiran nga unay dalunggan na pandi ka kita, ha? At na yung dalunggan di makadrug, na yung mata di makita, na ibaba pandi makasulti, ha? Because you were deceived by Satan, ha? It's kind of form of idolatry, ha? Siya gusto siya nga, ah, o tanawaw. Anything that replaces God is an idol. Huh? So, gusto ni Satan nga, ah, kaniyo mo ni siyang ginuon ninyo. Bisag kontra ka siya, hindi ka mag-worship of idols. So, kontra ka na sa ginuon. Pero ang tao, di gid patuo. Kaya naman, he believed, ay rasa nito nga makita niya. So, it's a walk by faith and not by sight, Ikson. Huh? Walk by faith and not by sight. So, salamat kisa mga nanaw sa Facebook. I believe nga taas-taas atong minsay, Ikson, but to make the long story, to make it shorter, Ikson, Satan was once Lucifer. Siya ang pinaka-right hand sa Ginoo. Ikaw, Ikson, kabalo ko, gi-provide na tanan sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, worship siya, be dependent. Na dili ka dapat mabuhi nga yun siya nga dapat imo kong daigon anang Ginoo, ha? But Satan also gusto siya ang daigon, ha? Labi na karon nga yang i tahadluko ng mga tao. He wants the world to be shaken, but kabalo ka dugay nang gidaog sa Ginoo ang kalibutan, ha? Itubos na niya pinagi siyang bugtong anak nga si Jesucristo. That's why you just fight the good fight of faith, Ikson, ha? Pakigbugno, sa pakigaway sa pagtuo ng iyong giyuptan. Kabalo ko, ang tanan ng tao karon nadlok sa COVID, but kabalo ka, it's not the vaccine that could give assurance to you. It's your faith. Ampo, review ka. Ano siya, buong-buang mga tao, istoryaw na ba dahil na kuhan? Yes, naigawang sa iyong babaig son. Yun pa sa Proverbs 18:21. Death and life is in the power of your tongue, and you should must harvest. Na ikaw mong pagadawaton ang mapulong na gawas si mong baba. Sabi ni Ikson, gihataga na imong armadura karon na nadiri sa imong baba. What is the abundance of your heart? The mouth expresseth. Declare healing. Ampo, Ikson, prayer. Sabi na nga, karon niya, grabe kayong kabalo ko, duot kayo sa Satanas, kabalo ka, duot sa kaya itong pagpangalagay niya sa Ginoo. Kabalo ko nga, iyang dadoon ang mga tao karon sa, example, kininga country, wala nagtuo kay Ginoo. So, iyan ang impluensya niya ang mga leaders. Iyang example, iyang impluensya niya ang mga presidente niya. And, labi na karon kay sakit ang T-Rexon. So, you study healing. Kabalo ko, kung mo sa kamong Ikson, the Word of God, Spirit and Life, located in Montalban, Capistrano, uban ng hadlok, but God just not given us the spirit of fear, but love, power, and self-control. Tataga Espiritu sa kadlok. Kadlok, Ikson, perfect love, cast out fear. Ang tinuon ni Gugma, naga, papahawa sa isa ka, kadlok. Ang nakay Gugma, tinuon ni Gugma, Ikson, wala na, di na kang hadlok. You're already been given a victory in our Christ Lord Jesus. Display the victorious life. Satan, wala kayo na sa mga karoon nakataman. Jesus name, even spirit of death. Binigsoon, agigap kong mga inana, mga panigsoon, labi ng inani nga, ampu-ampu ka, tirahong ka, but akong advice, kung dilik pa kakusugigsoon, add to sa church, pabantay ko sa mga great leader nga nung si maski sila kusgan kay sila kay ngano naa sila silang teritoryo, naa sila silang church, nasa sa ilang kaugaling nga simbahan. Ang uban nga wala di pa kay kakusgan, ayaw sa patakaglayans dia, di pa kay ka kung ikan ka makigaway na kag mga dagko kay di pa ka black belter. Kita ang uban magwonder kay ko nga great leader, grabe deliverance sayo gyapon na mataig son. That's why sometimes ang Holy Spirit magatudlo sa imo nga there's another generation, sad. There's another generation na makig-away kang Satan. Even guys sila nga, kusgan kay sila, grabe lang anointing, but tingala ka, wala nag, di kay taas silang kinabuhi. But God
chose you, ikaw nga naminaw karon. God gave you authority to divine and destroy the works of the devil. Hallelujah. So, di na ta mag-dugay son, gay. It's already time. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. No place I'd rather be. There's no place I'd rather be. There's no place I'd rather be. Here in your love. Here in your love. Set a fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Yes, Father God, salamat kay Ino for the fire in our hearts. Thank you, Lord, for living in us. Thank you, Ino, we are more than a conqueror, we are overcomers. Salamat din sa mga pamilya, puno sa kalipay, kadasig, puno sa gahong ngayong gihatag, Lord. Thank you, Lord, we are more than a conqueror, you know. Thank you, you know, wala kang sakit, always healthy ang mong lawas. Thank you, you know, ikaw mapasdunggan, ikaw matuboy. Salamat din, we have the loyalty, the faithfulness to you, God. Limita ka ng kutsong pagbalik. Thank you for your love, thank you for your pouring of the Holy Spirit. Thank you for this beautiful week. Salamat din for inspiring us, guiding us. Thank you for motivating us. Salamat din for mga tindaan ng mga kimon ng milyonaryo. Billionaryo o trillionaryo, Ginoo. Salamat din sa pagkasang head pastor, Pastor Alfred, Beryl, Caslam, sa tanang mga pastors, sa tanang mga listeners, yung matindaan ang liyat kanin mo, Lord. Salamat din sa matag pamilya, sa matag kinabuhi, nga puno sa kadasig, puno sa gugma, puno sa giya. Salamat sa kalinaw. Thank you for the deep, deep happiness, the gladness in hearts, the joy. And salamat kay Ginoo. With the fire in our hearts, I declare in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat kayo naman sa nasa kami kayo. Safety mo kinabuhi. Thank you for your precious blood that covers us. Thank you for the thousand war angels surrounding this place. And simple, sa tanong na minyo ko rin, na puno sa panalangin ng gugma. All the glory belongs to your Father God. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen, amen, amen.